Siyam katuig nagdumala wa gyud kapatukod og City Hall sa Digos gamit ang atong kaugalingong panudlanan. Nga dili ta murag mahimong balangi-ngi nga mangayo pa dito sa taas para sa ato ang City Hall. Gatay, kaugalingon natong gambalay sa atong munisipyo, sa atong syudad, wa takat patukod sa atong kaugalingong kwarta. Mao na'y punto din na, no? May buntag sa mga taga-abante. Okay. So, ang analyze din mga suking tigpaminaw, ilahag yung ipamugos kining niya nga gi-request, maong nga gihatag, kay gi-request man so gihatag ang maong City Hall. Ang naghatag si kinsa man, ayaw ingna nga og walay mo request, walay mo hatag, kay bisan si kinsa pwede makapangayo, dili na big deal, naagyod na, di ba? Pero ang pangutana karon din mga higala, ngano man nya wala ta nakahimo og City Hall aning syudad sa Digos sa panahon ni Piñas gamit ang kwarta sa syudad sa Digos. Buot ba pasabot ani kung wala day na presidente si President Duterte, magpabiling karaan ang atong City Hall? Ha? Kay matud pa nag-request daw. So kung dili si President Duterte, walay request may tabo. So wala tay bag-o nga City Hall. Ha? Mao nay klaro din ha. Siyam katuig nagdumala wa gyud kapatukod og City Hall sa Digos gamit ang atong kaugalingong panudlanan. Nga dili ta murag mahimong balangi-ngi nga mangayo pa dito sa taas para sa ato ang City Hall. Kaugalingon natong gambalay sa atong munisipyo, sa atong syudad, wa takat patukod sa atong kaugalingong kwarta. Mao nay punto din ha. Siyam katuig si Piñas nagdumala, wala nakapatukod og City Hall nga ang atong ira sa ilang panahon naabot na tag bilyon. Bilyonaryo na ang ato ang syudad sa Digos, 2010 pa lang, na bilyon na ta. Which is kaya ra kaayo maghimo ana nga City Hall nga gikan sa atong kaugalingong panudlanan. Mao nay pangutana din na. Og wala day si Digong na presidente, wala tay ing anak kanindot niya City Hall. Diba? Kay na presidente si Digong, ika 9 years naman pod ni Piñas atong panahon na 2016, dili ni pagpandaot ato lang ning gi-analisa ang mga panghitabo sa atong syudad sa Digos. Di ko mamersonal, di ko mandaot, di ko maghimog senaryo, di ko maghimog isyo, nga dili tinuod para madaot lang si Piñas, dili ko na himuon. Wa na ko na buhata. Mo na kanang mga abante nga naminaw sa tuwa karon, ay lang po kayo mong palabig kasuko kay wala man ni pamersonal, wala man ni pagpandaot. Nangutana ta, nganong wa siya nakapatukod og City Hall gamit ang atong kaugalingong pundo. Nya bilyonaryo naman ang atong syudad. Unya, bisan si kinsang mayor, kung mo request kang President Duterte, ihatag na. Kay landslide ang kataugan ni President Duterte din sa atong syudad. Bisan kinsa pa'y mayor din ha. Kung mangayo kang Digong, landslide siya din sa Digos, muhatag yun na. Balik ko sa kupangutana na pod. Unsay dako nga proyekto ni Mayor Piñas, ni former Mayor Piñas aning atong syudad sa Digos. Pangutana ni, again, dili ni pagpandaot. Kamo, basig na amoy katubag, basig na amoy nahibalaan. Unsay dako nga proyekto sa siyam katuig ha, na pagdumala sa kanhi mayor dinhi sa syudad sa Digos. Unsay dako niya nga proyekto? Sige. Pwede mo chat, mo comment, pwede pod mo text sa atong official text line. Kamu nga mga taga Digos, hunaan na ninyo unsa. I-text ninyo sa 0948-900-0037. Unsa ang proyekto sa kanhi mayor sa syudad sa Digos nga dinagko. Okay. Para naatay kuan, makumpara na to. Ha? Kang Mayor Joseph Caga sa iyahang duha ka tuig ug 8 pa lang kabulan. Wala pa'y katunga na sa pagkamayor ni kanhi Mayor Piñas, ha? Wala ba katunga? Pero ug naamoy matubag ani, mas maayo para basig wa ko kabalo, di ba?
Pero sa akong kadugayon din sa Digos, sa sige na kong pangita kung unsa nga mga proyekto sa kanhi mayor nga dako nga project, wala mo ko'y makita. Pero basig ka mo na mo'y makita, ha? Ipahibalo ko ninyo din Alright. Kang Mayor Joseph Cagas, mga higala, 2 ka tuig ug 8 ka bulan, gisugda na ang pagpanindot sa Eco Park. O niya, kanang Eco Park, sila ang nagsugod ana. Ang Abante nagsugod ana. Kanana din na sa sityo San Nicolas sa Barangay 3 de Mayo. Kamo nga mga taga dinha mismo mas nakasaksi kay nara na ninyo sa inyong tugkaran. Silingan na ninyo dinha. O unsay nahitabo ang proyekto nila? Walay nahitabo. Sityo San Nicolas, Barangay 3 de Mayo, Digos City, gisugda na pila ang kantidad ana phase 1, 17 million. Asa gikan ang pundo sa atong Local Government Development Fund. Atong kaugalingong panudlanan, dili gikan sa nasyonal, dili gikan sa presidente, dili gikan sa senador, dili gikan sa Congress, gikan mismo sa ato ang panudlanan. 17 milyones. Ikaduha, hapit na pud sugdan ang ato ang pagpanindot anang Dawis Pantalan or kanang Digos Wharf. Pila ang gigahin ana sa unang first package? 35 million aprobado na 35 milyones. Unsaon day ng Pantalan, Mike? Himuon ng tourist attraction para naay kasuruyan ang mga katawhan sudad sa Digos o mga turista nga mulaag sa atong sudad sa Digos. Himuon tourist attraction ang atong Dawis Pantalan. Okay, dugay naman kay ng Pantalan. Atod pa ni Mayor Cagas, ato nang i-develop. Ato nang panindoton. Gipanindot lang gud ni Mayor Cagas sa sudad sa Digos. Anak ra. Pilay kantidad 35 million. Hapit na sugdi. Kana lang sa 2 ka buok. Sa panahon sa kanhi Mayor kang Piñas, unsa man ang iyahang proyekto nga maabot og ingon ana 35 million, 17 million nga gikan sa atong kaugalingong panudlanan. Kay ug wala mangutana ta asa di ay ang 20% development fund, asa di ay giunsa day nila paggamit. Kung wala man lang sila ingon ana nga proyekto dinagko nga maabot og 17 million, maabot og sa usa ka project lang 17 million. Phase 1 pa lang na sa Eco Park. So another budget na pod para sa phase 2. So malagmit mahitabo na sa kuana sa kaninang sa second term pohon. Si Mayor Joseph Cagas magpadayon, mapadayon pod ang phase 2 sa ato ang Eco Park. Mao nay pangutana din Naamoy ikatubag unsay nga mga proyektong dinagko ni former Mayor Peña sa Digos City sulod sa iyang 9 years. Pahibaw ako nung ninyo. Ang Abante bot-bot lang ang Abante bot-bot ilang dakong proyekto tulo ka palingki nya hastang mahala nasunog pagyod ang atubangan sa wet market. Kahinumdom mo ato Digosinyos, maunay nakadakong dimalas. Lingki, palpak man ang palingki nila. Diba? Makaingon tagpalpak ang ilang palingki, ang ikaduhang andana wa magamit. Dito na hinuon sa kalsada ang mga vendor. Diba? Dito na noon nagtapok sa kalsada niya ang second floor sa ato ang palingki, wa na pusulan. Di, palpak. Palpak ang ilang palingki, palpak pag yun ang pag-manage. Karon mga suking tigpaminaw, almost 400 million ang atong palingki. Gilow na sa sudad sa Digos. Kita ra gihapoy mo bayad ana. Almost 400 million ang tibuok palingki. Tanawan ninyo ng billboard. Nindot kay na nga palingki. Hamugaway, hinlo, dili basa, dili baho. Modern style nga palingki. Ang gilantaw ni Mayor Joseph Cagas og maunay iyahang gihimo karon. Muna pasensya na mo sa inconvenience din sa ruhas, no? Kung usahay maapektuhan ang ato ang kuan kining mahasil ta kay baktason pa nato pasulod
Anad-anaron lang pud nato atong kaugalingon kay sudad na manggod atong dakbayan. Sudad na gani dakbayan pa gyud. Sudad na manggod ang Digos. Gihimo ni Mayor Cagas nga tinuod nga dagway sa usa ka syudad ang Digos City. Di ba sa Davao bitaw, sa Cebu, o sa unsa pa nga mga dagko nga mga syudad, magbaktas-baktas mo ng mga tao. Unya makatabang po na sa tuang kanang kuan, di ba? Kanang magbaktas-baktas ta. O. Di na to gianad na magunato to mo kagalingon niya idor-to-door na lang gitatanan. Inignatay at tuon, dapat ihatod ka dito na gyud sa pultahan. Isulod gyud ka sa pedicab, di na gyud halos, di na gyud kamutik kang bisag usa na lang kaang-ang. Dili na mao, no? Syudad na ta na gyud tay kausaban niya, kailangan natong i-adjust. O niya, temporary lang po na din kanang sa Rojas, niya gisirad-an. Kay, mo lagi, giuna ang dinhi nga side, sa Rojas nga side, dinha giuna ang unang dagway sa ato ang palengke. Kay, tibuok palengke ang paninduton ana sa almost 400 million kapag panindot sa palengke. So, pagkahuman ana din sa Rojas, mapaspasan na din dito na pod sa may luna na pod. Ato na lang yun ang agwantahon kaysa dili yun na to nausbo na nga palengke. Ang nakanindot sa usa ka syudad, usa na ng palengke. Palengke, minteryo, kana. Gipanindot na ang atong minteryo, daghan kay nalipay. Karon panindoton na pod ang atong palengke, daghan kay nalipay.